Ayan. Hello mga bay, naanami karon no sa Tuna Republic. O diya ga-arrange mi siguro din lang. Diya ga-arrange mi og puto, sagi, murito. O syempre, dalang akong bagong putahe. Akong bagong putahe ang choco puto. O naay choco moist cake, wala pa ma-arrange. O sige, patuyog sila lang. Dalang mga Lailay yung kamay. Siyempre, kauban na ito. Ayan, si Pai. Hello, sa dili. Di ato siya. Idol na ako. Nakita na dyan eh. Thank you so much. Salamat. Oh, sige ba, okay ba? Oh, sige na po. I-post ma. Sige, i-post. So, di ara mga bay no, okay na akong arrangement. Mo giniganahan ni Abay Bonley nga sa dahon-dahon niya ibutang. Pasensya na sa camera, ngit-ngit naman god. So, di ara ang atong banana Q. Oh my god. Bawo mga gimingaw na, kabaw ko gimingaw na jud mo ani no. To sang iipit kay natakluban natong banana Q. So, ayan. O, diara nga akong bagong putahe, ang choco puto. Oh my God. So, diara mga boys. Aha. And happy birthday ni ay sa tulo ka mga pogi, no? Birthday di ay nilang tulo karon ni Lori. Lawrence. Kang Lolo Boy. Si Lawrence, si Lolo Boy. O, kinsa ni sa tunga lang si G-Boy, no? Si G-Boy? Okay, si G-Boy yan yung pogi kaya nga nastunga, no? So, birthday niya. Happy birthday, September. Borromeo Boys. Mga Borromeo Boys ni sila. Okay? So, di ara pa, mga kakanin sila karon, kakanin. Di tara ang birthday boy. Dara ang birthday boy na to, oh, si G-Boy. Grabe, perfect kayo. Nasa yung channel, mga channel ninyo. Mag-start pa lang po, Jovi Boy Borromeo. Follow niyo po sa vlog. Okay, follow nyo siya, Jovi Boy Borromeo. Thank you. Hi, Harry! There baby. Okay. So, there ay mga visitors nila. Nami diri sa Tuna Republic karon mga bay, no? Diri sa ibabaw. Og diara si Bay. Huh? Oh, diara di ako mga kiddos. Hi, Rap! Ay, sa diri, smile naman. Uy, suplado. Ay, kuya. Sige, uy, pagkaon na. Nana sila, og pitong saging ra mo. Diara ang tuna na to. Nga sinubang ilahang buwan. Ilahang specialty. Ha? Busy pa kayo atong by Bonley? Very simple girl. Diara. So, sige kao na. Hello sa diri bay. Gopa kayo eh. Salamat dapat pa Pinahart sa naong. Sige, salamat kayo aning panihapon. Oo. Sige, oy, gihukaran na mo ni tita, oh, grabe. Oh, buhiin na ng cellphone, please. Kuya Lami, ang singan, ani? Madam? Nuggets, tuna nuggets. Ah, tuna nuggets. Okay. Nuggets na Kani? siya with fries. Kani ang Kinilaw nga tuna. Okay, sinugba nga tuna. Tuna belly. Unsay specialty gid ninyo? Sutokil, suba, tuna. Sutukil, sugba, tula, kilaw. Ah, okay. You should try this kay lasang Mindanao gini siya. Mindanao gini siya. Lahi Sa baya ang tuna tinola. lahi baya Oh, ang tuna tinola. Tuna kinilaw din so. Lahi ang kinilaw sa Cebu. So among gidala ang among signature kinilaw from inyo, ha? Mindanao. From Mindanao gid ay niya dapit sa Mindanao, madam. Atong main branch sa Dusan del Sur. Maura ra ba ni siya oy?
Sige, ilang main branch day sa Tuna Republic sa Agusan del Sur. Naam gid ang mga tuna ano? Oh, nasa Jensen. Ah, Jensen di ay. Oh, sige, sige. Nya, thank you kayo atong tulayan bi. Tanaw na to ni ang lasa. Unsay miswar ni mo ya? Ya, okay ra Yeah. ya. Alam mo ya. Ang kuan ba tuna nuggets? Na nuggets lang ha. Si Kuya, grade 7 na siya. Oh, ya. Yan, ini akong graduating, no? Grade 6. Ambot mo, graduate ba ka ha? Galayan sa Ginoo. Graduate ka lang? Kasi paminaw. Bagsak ya. Ah, si Baby Angel siya ang ako ang grade 4. Cute kayo. Ika, kung sa ako anak. Parehas eh. Sa ako anak. Grade 4 Ah, ako. mao ba? Sige. Yung mga Ano naman? artistahin na din sila ba? Sige ka picture. Picture ni mami no. Sige, mangaon sa ami ha. Narahong uya, murag hipa. Hi sa diribi. Ngislit man dagway mo. Naraw kaluhan niya oh. Manawag sa ako kay interview sa ako sa mga staff sa ubos. So dara ang ilaha di ay sus cute kay hagdanan oy oh. Nya ni pa ang mga dingding. Alright. Sis kalingaw sa hagdanan makaindom sa to sa hagdanan nato sa Kuwait oy. Dagdagan nun ra ni Inday no. So ayan. Dito yung mga staff niya. Dito kayo sila kung ano style. Mga vines. So, there ang ilahang mga putahi. Yeah, mangutanan to sa ilahang mga staff, no? Sa ilahang specialty. Hello! Kumusta? Okay na mo dire? Yes ma'am, okay naman. Oh, hello sa mo diri, Bi? Asa to si Gwapa? Diri Gwapa, Bi? Si Madam Manager. Mga ulawon kay sila. Grabe. Ali, Dari, Bi? Ah, sige. Siya daw, siya daw. Hello. Unsay ma-over na to sa to ang mga viewers? Well, first of all, Wow. I'd like you to, explore first Tuna Republic here in Cebu City. Atong It's idol. located Pusgap. in Pusgap, MP pusgap. Patalingog Avenue, Ah. Barangay Basak, Lapu-Lapu City. And give me a second. I have a video. Kaon na gani. Ah, okay, okay. So this is the specialty of Tuna Republic. Like what we mentioned earlier, it's sutokil. Okay. It's sugba. Muna inyong specialty. Mo na siya Sige. mo special. Sugba na belly or either pwede panga, pwede sa na tendon Na na sila available. pwedeng pilian. Okay. Tinola, Okay. kinilaw. Wait, sabi. Okay. Okay. And then aside sa sutukil na specialty sa Tuna Republic, napud tay spicy bagaybay. Unsa man na siya? Kaning spicy nga bagaybay, related sa tuna na isda. Kung babae nga tuna atong paghahisgutan, ang tawag ana bihod. Okay. Oh, O pag lalaki nga isda, ang tawag ana bagaybay. bagay-bay. Okay na ako Diba? yung nakatunan karon. Okay, And salamat. then, napoy sisig. No, Okay. sizzling tuna sisig. Okay. And then, napod tay dynamite. Wow, unsa man na? Cheesy Hang kayo? tuna dynamite. Okay. Dili po siya ginaingon na totally nga grabe ka hang. Portion lang siya sa sili espada nga na ay cheese, Okay. na ay kanang tuna sad, unod sa tuna. Then, ang one of the best seller for bestseller na ginamo ni siya karon ang kinilaw ug ang sashimi. Mao ni Wow. siya ang kinilaw. Mo ni ang kinilaw mga Yes. bay mo ay best seller nila. And then Mindanao na siya nga lasa. Kani unsa ni siya? Kani siya mao ni siya ang tuna pansit. Tuna pansit. Okay, Here. pansit siya tuna ang sahog. And then tora ilang sisig. Tuwarang sisig Bukal-bukal pa taon. bukal pa. Aha. Okay. Okay, and then And then naapod tay kung puro pang kuan medyo nasa Pangpulutan? pangpulutan, pang pamilya, naapod tay pambata. alright. Tuna, Ang tuna, nuggets. nuggets, okay. Nuggets Ngayon? balls and then with fries. Wow. And then ang bagong paila-ila na mo nga kuan diri sa Cebu Putahe? kani tuna head paksiw. Wow. Parang masarap siya pakinggan.
Oh, sige. Lami jud kayo. Kay nga no, kani siya naani siya yung mga available nga sizes as of now na ami large, XL, large, XL o double and XL. extra large, double XL. Ang large is pwede na siya sa 2-3 ka tao, and then ang XL 3 to 4 ka tao, and then ang double XL is Kung budget jud kayo, usa ka Kaayo. dosina, pwede. Okay. para sa mga estudyante Ah, sige, nato sige. nga mga kuan, nga mga Nagbabudget. viewer og mga Ah. budget namo sa tight kayo nga budget kay Oh. kuwang inyong allowance Yes. sa inyong ginikanan. Sige. Naatay. Naitambag, okay? Oo, naatay sisig. Okay. Usa ka sisig ug usa ka rice. Busog na kayo ah. Busog na kayo na siya. Fights na kayo ah. Para po sa mga for the boys, naatay kaning spicy bagay. Bagaybay. Okay, wait lang ha. Isa ka order lang sa bagaybay, unya 1 bottle of beer or 2, okay na kayo. Okay, sige. Para- Oh, problema? Blood Sige, pressure? kana, gusto ko yan. Natay tinola. Oh, okay, okay. Ang naka-special ani tungkol sa lemongrass nga makatabang nga Makatabang gid sa health, no? neutralize ang ato ang blood cycle sa lawas. Okay, Kasi sige. ang hype na ako. Sige, go. O mauni siya ang content sa amo ang menu, simple pero lami. Yeah. O para sa mga bag-o nga nakakita ing ani, anhi alang mi diri sa Basa, Lapu-Lapu City. Ang Patalinghog among address, Avenue? MV Patalinghog Avenue, Barangay Basa, Lapu-Lapu, Cebu City. Ang pinakaduol nga kuan nato is Landmark. Landmark. Tuod. Ang Ha? Regency, ano? Crown Regency. Suites. Okay. And then, para nga makasaksi pud mo gamay sa mga mga recommendations o mga kuan sa Tuna mga tao Republic. nga naka-experience sa diri sa Tuna Republic. Ah. I-visit lang ang amo ang Facebook page. Yes. Tuna Republic, Lapu-Lapu, Cebu City. Okay. And then Na sila yung page mga bay, Tuna Republic, Lapu-Lapu, Cebu City. like us on Okay. Facebook. And then kung naamoy mga birthday, Yeah, kasal, kana. tungkol, Gusto ko yan. Sige. Gusto mo magpa-reserve Yeah. o ka ng mga online reservation, Ihatag tawag ilang lang mo sa amo. number. ah. Sige. Memorize ni mo? Dili ra ba Sige, jud? sige. Sige. Okay. Pero naa sa kuan, Mangayo lang ko talibutang sa caption mga bay, no? Ihingin ko lang yung telephone number ng ibigay- Tuna Republic Ako nang ihatag ang ma'am ang Okay. number para makatawag. para mailagay ko sa ating caption. Okay. And then tawag lang mo natay 3,500 na Followers. no. Oh. Kuan lang siya kanang murag kumbaga abang nato sa function room. Ah, consumable okay, na okay. Wow, barato ra kayo mga bay. 3,500. Consumable na Good siya. for 3 hours. Everything nga naa sa menu, pwede na Na. i-serve as long as Wow. within 3,000. Parang- 2 to 3 hours na. Wow, sige mga bay, anhin na mo sa Tuna Republic. O kung gusto Aha. ninyo nga ma-experience ang lami, fresco o barato pa nga tuna, anhi lang mo diri sa Tuna Republic. Kini di Yeah. ay si John Ray Jong Gauran, usa sa mga trabahante diri sa Tuna Republic. Nagaawhag kaninyo mga Cebuano o mga viewers o mga vloggers. Okay, okay mga viewers. Wow, gusto ko yung word na nag-aawhag. Lawom kayo, no? So, Yauhag daghang tamo nga salamat. mali. Daghang salamat. Daghan kayong salamat. Alright. Sige, ani na mo mga bay, no? Daghan din sila mga kuan. Mga branches, no? Branches ninyo, Davao City, Oo. Panabo City, Cagayan de Oro. Unsa pa to? Naapod ni diri sa Central Visayas man naa mi kuan sa Bukol sa J.A. Clarin, and then sa Bacolod na Asad bagong open to siya last Wow. September 8. Daghan Okay, kay dito sila, sa Cebu. oh, daghan di kayo mga branches. So, Sa Davao. congratulations. You're welcome, Ah. you're welcome. Yeah, kung gusto dyan ninyo ma-experience ang lamian, barato, presko nga tuna, ari lang yun mo Ari diri. lang mo ah. Fights mga bay. Daghan salamat bay ha. Daghang Daghan salamat. God bless. Thank you, thank you. Ilang. Grabe, ilahang boss down to earth kay mga bay no, ang tag-iya. Nya, super daghan na day kay mga branches. Grabe ka maulawon ilang boss. Wala gay na nagpa-interview. Kay ihar ako ng staff. Ganiya katong natubang sa akong mga anak mo to ilahang boss. Okay. So, dera start na sila. Sige, kain-kain. Ayan.
Sige, kain ha. Hi. Vlogs to vlogs, no? Banggaan na yung vlogs eh. Daghang salamat. Dini na lang kukuto. God bless na tong tanan. Laban lang mga bahay. Kayo na to ni. Kaya, laban.